Ginagawa mo? Unsa ka diha, oy? Hoy! Sa unsa ka diha? Masul. Sa muka. Niya, eh. Sa muka ning kuha na. Awa na ba? Masul mo ko. Ah, Tama, sa isda diha. Kuha langasan ka ba day sapa diri? Ari na ka masul. Na isda diha. Ah, sa muka ni mo, oy. Hawa, hawa, hawa. Di ka hawa. Oh, no. Hawa, hawa, hawa. Awa ba? Masul mo ko. Sa muka. Imo. Masul ta. Awa dia ba? Sa muka gina ni. Adi ka pawa. Di ka, di ka. Na pa. Iyo yung ba? Iyo ka bata ka? Sus, lisuran ka silingan kag nasa gutok oy. Masul ko diri. Sa muka ba nimo? Masul ko lagi. Sa lawan na samok-samok, samok-samok yun ka. Nga kuan ko sa muka gini mo. Masul ta. Asta hawa na, hawa na. Sa ka. Kamu. Kuan? Tabang na ko lagpapi. Ay, hawa, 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 hawa. Ah. Ginagawa mo? Ay, sus. Hawa na samok-samok. Sa muka mo eh. Wala ba niyo Ay, wala sus. ba? Di hawa na kaya ako ng waswasan. Wala ba niyo eh? Ay, sus, sa muka. Sa muka, gini mo. Ang tabangan ko Ay, lagpapi. di ka, di ka. Oh no. Hmm? Di ka, di ka, di ka. Ha? Ha? Di ka. Ginagawa mo? Di ka mo, ha, hawa. Ha? Hawa na. Sa, di ka mahawa. Di ka mahawa? Sa muka. Ay, makukuhan. Di ka mapauli. Sa muka ng gadali ka. Sus.